pareho silang duha. Na sila yung mga kanya-kanyang buhay ba, kanya-kanyang love life. Pero siguro nagkainlaban, pero si girl dili siya kayang ipaglaban kay ingon nila kaya daw nato ikuan pugungan ang kung unsa man atong bation. Pero no, di nato na maistorya kung wala pa nato na experience. Kay puro lang sa istorya gani nga ingon siya love would kaniya pero dili niya kayang buhaton kung unsa man ang kanang dapat buhaton sa mga nahigugma. That is not true love. I tell you niya. Sakit na siya ba pero wa tay mabuhatan na divert sa imong feelings. Hi guys, good afternoon. Magandang hapon. Don Romantico here. Wala tayong mabuhat kay boring kay dito sa ko ang apartment. Today is Saturday, walay duty. Alas 5 na po sa hapon. Before ta sa tuang atuan, shout out diya sa ko mga classmates sa high school, mga batchmate nako. Sila Maritzi Kadutdot, Joffrey Lobitos, Joan Albarazin, Alvin Canulo, Dinoy. Ayan, bro. Sa tanan ako mga classmate sa high school, sila Hazel Jane. Basta tanan akong batchmate, classmate ako sa high school, sa Barayang National High School. Shout out sa inyong tanan. Maraming salamat. Daghang salamat sa inyong suporta sa Job Jilo TV. Naimang nagkuhan sa kuhan, nag-chat regarding sa iyang problema. Wala naman tago sa radyo, wala naman I'm still Don Romantico, pero wala, i-try na ako kung makaya na ko og hatag og kuan sa tawagan na tambag ba ron sa ba. Yang problema kay kuan daw na siya nagustuhan, na in love yun siya, dili kay basta gusto lang, na in love siya. So sa katao nga feel niya nga na in love siya ha, pero dili siya kayang ipaglaban because of kuan kanang naay wala, dili makita siguro sa girl kay lalaki na siya dili siguro makita sa girl ang iyahang kuan, ang iyahang sarili in the future. Magkuyog sila, so hilak pa dagani siya surugay na daw niya ning ginabati guys. Kay gustong gusto gid niya nga maging sila. Actually naga-date na daw sila, imyo pero yung girl pareho silang duha. Na sila yung mga kanya-kanyang buhay ba, kanya-kanyang love life. Pero siguro nagkainlaban, pero si girl dili siya kayang ipaglaban kay naabot siguro reason si girl sa kuan sa iyang sarili nganong dili niya kaya buhaton nga sila. Actually daw na nagay-nahitabo sila ang duha. But anyway, boy, ato lang siyang tawgon og boy kay dili siya gusto di ka lang, tatabi muna siguro tayo. So nga siya, ngita lang sa taglugar plinta. Atong i-try o kuan, hatag o kanang ato ang mga opinion, tambag kay Basinday o makatabang siya Wala ko yung buhat karon na ako sa Coronadal City. Tapos wala ko duty Sabado. Kumuk lang sa kuang apartment kanina. So nanatad sa kuan guys. Kung malikon nasa problema regarding sa iyang love life, kay ang pinaka problema niya is nasa ay partner, tapos na in love siya sa usa ka naapoy uyab. Lisod no? Tapos ang iyang kuan na feel niya nga love pud siya sa girl, pero siya super in love siya sa girl. Actually permiro pa lang nilang kita, medyo di si girl po ning amin nga love niya, yung love daw siya sa girl. Pero ang problema kay
dili siya kayang ipaglaban sa girl for ini reason o takabalo. Pero wala lagi na yung problema kay wala na siya peace of mind. Nagaikot na lang iyang unahuna ang iyang ginabuhat sa girl. So disturban na kayo, toxic na kayo sa iyang feeling. So unsa pa dapat buhaton daw? Unsa pa daw iyang dapat buhaton para mawala na ang iyang ano? Actually, boy, tawagon na nato boy. Wala gid tay kuan. Wala gid na siya sulbad. Ano man kay kita ang nagadala sa tuang sarili, kita ang di ba, naga-handle tanan. Pero dili na to hawak ang mga panahon dili na to hawak kung unsa man ang mahitabo sa tuang sarili. Especially ingon nila kaya daw nato pugungan ang kung unsa man atong bation. Pero no, di nato na maistorya kung wala pa nato na experience. Kay once nga maka-feel ka ana, dili na basta-basta mawala sa imo Labi na kung naka-feel ka og kanang true happiness sa usa ka tao. Lisod siya actually kay of course happy ka sa iya pero feeling nimo dili siya happy sa imo tungod kay daghan kay mga reason ba. Pero actually kung talking about true love, wala man siguro rason nga daghang mga alibis ba, di ba? Kung mo hisgot tag gugma, gugma kasi without any reason kay gugma man nimo siya. Pero bay, kung si girl niingon siya nga love food kaniya pero dili kaniya kaya ipaglaban, that is not true love bay. Na nagpasakit lang nga na sa imong sarili. It much better dili man lisod man mag-move on tungod ka inana kay feeling na lisod man mag-move on pero pilita kay wala jud kay kana na wa kay padulngan kumbaga. Kay kung ikaw lay naka-feel nga kanang imuhang gibati karon pero ang imuhang tao nga imuhang gikainlaban puro lang sa istorya gani nga ingon siya love would kaniya pero dili niya kayang buhaton kung unsa man ang kanang dapat buhaton sa mga nahigugma. That is not true love. I tell you. So move on, try to find ways nga malingaw ka, pangitag pamaagi nga ma-divert nimo ang imuhang feeling in the good way sa uban. Patakabalo unsay mahitabo in the future kay of course tao lang tay. So ayaw i-torture imuhang sarili sa usa ka tao nga wala man lay, di ba? Dili man lang kaya mapanindigan ka. Dili man lang kaya panindigan ang kung sa pudihang feeling. So meaning dili na tinuod nga gugma gipasakay lang kaniya. So sakit na siya bay. Sakit na. So love can do anything. Ana guys sila ang love daw maka-move og mountain. Pero kanang girl wala dili niya kaya bisan pa lang sa pagbuhat sa butang giingon niya nga love pud kaniya. That is not true love. Storya ra niya. Sakit na siya bay pero wa tay mabuhat na divert sa imong feelings in any ways kay nagpasakit lang kasi imong sarili ana. So kana lang siguro no. Sa tuang mga viewers, sa tuang mga subscribers, shout out sa inyo tanan. Ay nako, love can move the mountain if the mountain doesn't move for that fucking love. That is not true love. So wala, di ko expert sa mga inanay. Tubo kong tambaganan pero I try my best. Kada lang guys, daghang salamat. Job Gilo TV. Please subscribe, follow and like, share sa video sa tuang Facebook page, Don Romantico. Maraming salamat. Bye.